Tipay. Matay siyo. Ikaw, gilaay ka? Mas labaw pa kung gilaay. Ikaw kay Tipay. Si Agtang karon, no? Kumusta na karon? Daw siyo, kamusta ka ito yung gipamistitaan? Namisita. Kanusam siya namisita. Gahapon, akon siya nabagta, disputing pa yun kayo niya. Nagtanaw siya sa iyong cellphone, sige pa yun katawa. Si katawa. Wala ka to nabuang. Ang sa'yo nabuang. Wato siya garo nabuang siyo eh. Nag-video call man to silang duha. Magikilig to ba? Kilig. Kunya, kaila ka kisam sa tuing pamisitaan. Kaila kayo. Silingan to na mo. Siksi kayo, lame kayo, okay kayo. Siksi kayo. Kisa man ato. Si Tikyang man to. Aw, si Tikyang. Oh, kisam na si Tikyang. Kata si Tikyang ba? Itong nakaigit sa una, katupag riduan. Katong nakaigit. Tay saan ako pagkahibaw nga? Di man ta classmate pa ka-grade 1? Kuwang pa magkaskuha? Siguro, pinadayin mo edad eh. Nga kong edad. 15 o 3 Itay kitipay. May pasiagtang. Napayuyab. Matay siya. Ambot lang kung nakadayon ba to silang duha. Siagtang mo to? Oo, wala balibak ay. Naaraman dahil mo diri eh. Grabe laaya sa mga eh. Nya, agtang, kamusta man to imong pagkumisita ka inday Tikyang? Sa, mag-celebrate ta? Pamisita ba nga, wa mo ko gisugot. Nasuko manontos ko anon. Haya-haya sa buang wa mang gisugot da. Ganun waman kagsugot. Inaani mo gani siya bay? Ako siyang gidawog panuroy sa lapihan. Lapihan. Kunya, kanindot ana. Nindot lagi unta bay niya. Ingon man to siya nga ug magabian mi ato sa lapihan. Di ba kuno ko manghaw? Akong giingnan nga di ko manghaw kay butan bay ako. Suko man noon siya noon. Niingon man noon siya nga akon layad to. Buguan, jud ba? Naya, jud ba? Magpahinol to. Ay, maayo bay ay. Ubanan ka na magkumisita. May pa. Walang ka na mo pamisita. Oh sige, mas maayo noon. A few moments later. Tabangi ko ninyo. Tabangi ko ninyo. Skarte ba ya? Duham ko buo. Yo! Chok! Chok! So, Tityang! Ayo, Tikyang! Tityang! uy, nakalagyan mo. Tityang! Tityang! Ako daw ning kaya banan. Ikaw na po naagtang. Hindi po gagkauban. Tiya lagi ko inday Tityang kay ug di pa tungod sa akong gugma di jud ko mabot diri. Ma, bisag nagkahipalo na kas akong kinaiya. Kung maghapong kas ko Sus inday Tityang. Wala ko'y labot tanang imong batasan or kinaiya ni mo dra inday Tityang kay basta ang ako lang nga ako gining paning kamutan inday Tityang nga ang akong gugma diha nimo ako gining pakamatyan. We, pagkamatyan. Wait sa Oh, naikutsilyo Sampol ko na be. Yung kanina mo, sabay ka sa mong lakaw. Lingaw ng dagat, patungo to magsayaw. Pitita ang Pilipinas, karpo sa lamigas. Atos ng bayanan na mo dito dapat iwas. So what's up mga ka-Gemsob? So it's time to shout out now. So shout out dahil kang Roy Sombilya, iyang YouTube channel kay RR1517 o shout out sa kumagawang si Loren Birano o shout out kang Gledzel Litada Vlog from Davao City o shout out kang Sherlyn Bao TV Casas from Carmen Cebu o shout out kang Aaron Gagliarde, shout out kang Bambi Foster, iyang YouTube channel kay Tangen Milo o shout out kang Aisa watching from Hong Kong o shout out kang Lechan watching from Dubai.
shoutout kang Gio Olivar, o shoutout kang Sister Romawas, o shoutout kang Kuya Jomar Biran, o shoutout kang Gretchen watching from London, o shoutout kang Pangking Curse from Negros Oriental, o shoutout kang Rialin Masigna, o shoutout sa Dasif ay Dalagit Base Command, o shoutout kang Behind Boy, shoutout kang El Tiger nga nasa Amerika, na nagtrabaho sa American Cruise Ship, o shoutout kang John Car Bustamante Mix Jr. Alipio Carlos nga nasa Qatar, o shoutout kang Kinit Camco, shoutout kang Generisa Enriquez from Danao, o shoutout kang Jenny Villaro, shoutout Marco Gahero, o shoutout kang Miriam Masangki, shoutout kang Shane Olivar, shoutout kang Johnny Twerk TV, shoutout kang Robin Salvador, shoutout kang Eric Tayong, o shoutout kang Melodina Danyo Pinya Carlos, o sa Danyo Family sa Manyo, o shoutout. Mora to lang guys, so don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell below. So bye bye!